Sulod ni atong santos nga misa ato usab hinumduman ang mga tao atong mga kaigsuonan nga dunay mga sakit ug ato silang mayuon sa Ginoo aron sila maayo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon sa kudeo sa nahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton kaya akong sala, akong dakong sala. Busa ang muyo ko kung Santa Maria, kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo aking ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Salamat kami kanimo, magadaig kami kanimo, sa imo himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak, sama
magampo kita. O Dios nga maluluyon, tabangi ang kahuyang namo, nga naghandom sa putli nga inahan sa Dios, ang Birhen sa Lourdes. Itugot nga pinaagi sa panabang sa iyang pangama. Mubarog kami nga madaogon, gikan sa among kadautan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Duyog sa kalipay sa Jerusalem, ug pagsadya tungod kaniya, kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugi ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo masuso ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan, aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nagingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran sama sa nagbaha nga sapa. Ug magsuso ka, kuguson kaniya diha sa iyang mga batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inigkakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo ingon sa balili. Masayran unya nga ang gahom sa Ginoo anaa sa mga alagad, ug pahamtangan niya ang iyang kasuko sa iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos labing halangdon nagdayi kanimo, nagpanalangin siya kanimo. Labaw sa tanang babayi sa yuta, pagkatakos daygo ng Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios, dili gayod hikalimtan nila nga nagtugan sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat.
magantiunta siya kanimo sa mga panalangin, tungod kay nagpabilin ikaw nga matinud-anon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babay, ayaw akong tudlui kung unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, buhatan ninyo, bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagpanglinis, ug tungod niini, didto'y gibutang nga unom katadyawng bato nga sudlanan og tubig, ang matag usa ka sudlan ug kawhaan ngadto sa katluan ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa sulugoon, pun-a ninyog tubig kining mga tadyaw, ug ila kining gipuno. Unya, miingon siya kanila, kab-a ang tubig ug dad-a ngadto sa mga tinugyanan sa mga kumbira, ug gidala nila kini ngadto kaniya, ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig.
Busa gitawag niya ang bana ug giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. Ug kun makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon panimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Kana sa Galilea. Didto gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kanatong tanan, mga igsuon. 2004, gisugdan na mo mga kaparian nga ang gihimo na mo nga ang telefon dinhi sa Basilika naanay answering machine. So kung naay mo tawag dinhi sa Basilika naay babae nga mutubag, "Welcome to Basilica del Santo Niño," or "Thank you for calling Basilica del Santo Niño. If you know the local number, please press." Pirting katingala sa kauban ng mong pare nga tiguwang pagtawag niya kay wa man siya kahibaw nga naa na di ay kining answering machine. Pag-ingon, "Welcome to Basilica. If you know the local..." Nakugang siya, oy. Ningon siya, "Kinsa man ka? Kinsa may pangani mo?" Nya, di man mo tubag kay answering machine baya. Nakugang siya. In terms of function, mga igsoon, si Maria mahisama sa answering machine. Pinaagi niya o naa siya'y guidance. If you know the local number or do whatever he tells you, mao ni function niya sa sama sa usa ka answering machine. But in terms of nature, o si Maria, in terms of our relationship, Maria, dili nato maingon nga si Maria sama o answering machine. Kay si Maria, dili man robot, dili man siya machine. Dili si Maria atong inahan. Inahan sa Dios, inahan sa simbahan. So monay maingon nato nga dili siya makina, dili siya machine, dili ato gyud siyang inahan. Si Maria usa ka tawo, a person, pinili sa Dios nga mahimong inahan sa pulong nga nagpakataw, nga magpakataw o nagpakataw sa kalibutan. Ang manluluwas nga si Jesus. Kung naatay buot pangayoon ngadto sa Ginoo, mutawag ta niya, so naay function si Maria atong inahan. Siya mo'y mo guide nato, siya mo'y mo prompt nato. Himoa ang iyang ipasulti o unsay iyang ipabuhat nimo. Mao nay function ni Maria. In terms of relationship nato kay Maria, siya mo'y inahan nato.
Na maunta ni atong pag-ila ni Maria, no? Si Maria dili maoy muayo nato. Si Maria dili ang moghimog milagro, kundili ang iyang anak. Pinaagi lamang niya makita nato ang milagro sa atong Ginoo. Himuon pinaagi usab sa iyang gahom. So, sayop siguro kung muingon ta nga giayo ko ni Maria, di gyud na mao. Ang pagtulunan sa simbahan ingon nga tigpangama, no? Tigpangama si Maria ngadto sa iyang anak ug kita isip mga anak sa Dios. So kung duna kay kinahanglan, naatay kinahanglan sa Ginoo, pwede gihapon ta moagi sa atong inahan. Kay nga naman, tradisyon na mugod ni siya. Mao man gyud ni ang simbahan. Kaniadto pa man ni. Wala pa masulat ang mga ebanghelyo, ang simbahan, ang gitukod ni Kristo, moagi gyud gihapon sa iyang inahan nga si Maria. Kung naa sila'y pangayoon, moagi sila ngadto kang Maria. Atong timan-an nga sa atong ebanghelyo, ang ebanghelyo kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Juan, ang unag yung milagro gihimo ni Jesus, ang paghimo sa tubig nga nahimong bino. O niya, sa unag yung milagro o sign nga gihimo ni Jesus, na-involve ang iyang inahan. Pinaagi sa guidance sa iyang inahan na si Maria. Gibuhat sa mga tao, mga waiters, matud pa nila, gisunod nila unsay gisulti ni Maria adto kanila. Busa kung atong tan-awon bitaw mga igsoon, daghan mag yung nag-question sa atong pagduol-duol ni Maria. Matud pa nila, nganong kamong mga Katoliko adto moagi pa magyud mong Maria, no? Una, wala nato gihimong Ginoo ang atong inahan nga si Maria. Wala nato ingon giila nato nga siya mo'y Ginoo nato. Siya usa ka tawo pinili sa Dios, mahimong inahan sa pulong nga magpakatao. Pinaagi niya kita makakita sa milagro nga himuon sa atong Ginoo dinhi kanato. Pinaagi ni Maria ato siyang masinati nato ang grasya sa atong Ginoo. Kay diha pinaagi ni Maria na tao ang pulong nga manluluwas. So sa atong pagpadayon ning Santos nga misa mga igsoon, ato sigurong huna-hunaon nga ang atong inahan sa simbahan, inahan sa Dios, wala moanhi o wala gihatag sa atong Ginoo dinhi nato isip usa ka makina nga duulo nato siya nga siya mo'y dispenser sa grasya, kundili pinaagi lamang niya makatultol kita og unsay atong himuon para madawat nato ang grasya nga ihatag sa atong Ginoo. So sa atong pagpadayon, sa atong debosyon o sa atong pagtahod ning paghandom ni Maria nga atong inahan, ato sigurong tan-awon ang atong kinaiya isip
mga Kristiyano sumusunod ni Kristo. Tanaw nato ang hiyas, ang kinaiya ni Maria, ang inahan nga masubtanon sa pulong sa Dios. Naunta pangayoon nato na masama ang atong mga kasing-kasing ngadto sa atong inahan. Kita nagkinahanglan og alibyo, kaayuhan sa atong kasing-kasing, kaayuhan sa atong kalag, kay kitang tanan mga masakiton diha sa atong pagpakasala. Busa mangayo kita ug panabang sa atong inahan aron kita matultulan adto sa dalan padulong sa atong kaluwasan. Si Jesus, a pinaagi ni Maria, atong makita ug madawat ang milagro, ang grasya nga atong gipangita ug atong gipangayo ngadto sa Ginoo. Palihog manindog. Ato karong ipadangat ngadto sa Dios sa atong mga pagampo uban sa pagsalig muingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoong Hesus, mianhi ikaw nga mananambal sa lawas ug kalag aron sa pagampo namo sa tanan namong balatian. Nangamuyo kami kanimo. Ginoo kaluy. Ikaw tawo nga nagantos apan ang among mga kasakit mao'y imong gipasaan. Nangamuyo kami kanimo. Ginoo kaluy kami. Mipili ka nga mahisama kanamo sa tanang butang aron magpakita sa imong kaluoy. Nangamuyo kami kanimo. Ginoo kaluy kami. Nasinati mo ang kahuyang sa lawas aron pagluwas kanamo gikan sa dautan. Nangamuyo kami kanimo. Ginoo kaluy kami. Sa tiilan sa krus mibarog ang imong inahan nga kauban sa imong pag-antos. Ug sa imong malumong pag-amuma, imo siyang gihatag kanamo nga among inahan. Nangamuyo kami kanimo. Ginoo kaluy kami. Alang sa gabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya. Pinaagi sa bukasyon sa pagkareliyoso o pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Amahan, masaligon kami nga imong dunggon ang among mga pagampo kay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo ron nga ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, ang Birhen sa Lourdes. Naghalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon pinaagi nining panagbinayluay sa mga halad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap ka Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. among ibayaw kasisad. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magdaig kami pasilungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Birhen Maria
sa Lourdes, kanunayng birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong Espiritu at pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong sambahan sa tibuok kalibutan, himong mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon namong Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni Señor San Jose, ang esposo, uban sa mga apostoles, ni Santa Bernardita Soberu, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, ban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga man. Diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagyan ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Pakita ta paginigsunay.
Maigsoon kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ginoo, humanamo makalawat ang langit nung sakramento. Mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagasadungog sa sa handumanan sa mahal na Birheng Maria sa Lourdes. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Virgen de Lourdes, queremos siempre amar, por eso nos postramos delante de tu altar. De ti, Madre, esperamos continua protección, pues es prenda segura de eterna salvación. En la hora de la muerte, danos tu bendición y guía nuestras almas a la eterna mansión. Palihog manglingkod alang sa mga pagpahibalo. Human ni ining santos nga misa, paghahimuon ang solemne nga prosesyon sa imahen sa mahal na Birhen sa Lourdes. Ang hanay sa prosesyon mao kining mosunod. Una ang seryales, ikahuman ang UV College of Nursing, ikahuman ang mga membro sa Kofradiya sa Mahal na Birhen sa Lourdes, dayon ang karosa sa Mahal na Birhen sa Lourdes, dayon ang atong mga kaparian ug ang mga general public. Daghang giawhag ang tanan sa pagsalmot. Daghang salamat. Palihog manindog, ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.
sa dili madugay ato ng pagkasugdan ang atong prosesyon. Ayaw sa ipagawas ang karo sa San Jose. Iso nagbalik na to. Si Maggie lang, si Lindon lang sa doon. Lindon lang. Maayong hapon mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Sa dili madugay atong pagasaksihan, gatong sugdan ang solemne nga prosesyon sa imahen sa Mahal na Birhen sa Lourdes. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang relikya ni Beato Pio Ikasiyam, Santo Papa. Siya mao ang Santo Papa nga pinakadugay nga naglingkod sa trono ni San Pedro. Sa tuig 1854, si Santo Papa Pio Ikasiyam nagproklamar sa mahal nga Virhen Maria nga sa unang gutlo sa iyang pagpanamkon diha sa tiyan ni Santa Ana, gipanamkon nga walay buling sa salang panulundon kon Immaculada Concepcion. Siya mauusab ang Santo Papa nga nagtugot sa pagtahod o pagvenerate sa mahal nga Virhen sa Lourdes ug nagtugot sa pagpatukod sa simbahan dito sa Lourdes sa Francia. Sa iyang mando ang imahen sa Virhen sa Lourdes sa Francia, gihatagan sa usa ka koronasyon pontifical ang pinakataas nga dungog nga mahatag sa Santa Iglesia Katolika sa usa ka larawan sa mahal nga Virhen. Namatay siya sa tuig 1878 sa panuigon nga 85 ug giproklamar nga beato ni Santo Papa San Juan Pablo II niadtong tuig 2000. Gisaulog nato ang iyang kapistahan sa matag ikapito sa Pebrero. Beato Pio Ikasiyam, iampo mo kami. Ang relikya ni Santa Bernardita Subiru sa Lourdes, Virhen. Si Santa Maria Bernarda Subiru natawo ni atong 1844 sa usa ka pobre nga pamilya sa Lourdes sa Francia. Sa dihang si Bernardita nag-edad og 14 anyos, nagsugod ang kahibulungan nga pagpakita sa mahal nga Virhen kaniya dito sa langob sa Masabiel sa Lourdes nga milungtad og napulog 8 kahigayon. Aron sa paglikay sa mga tao, human ang mga pagtungha,
Si Bernardita misulod sa konvento sa Hermanas de la Caridad sa Nevers. Dito gipadayon niya ang iyang mga kasakit. Ug sa tuig 1879, namatay siya sa sakit nga tuberculosis sa abaga ug sa bukog, samtang gaampo sa Santos nga Rosario. Giproklamar siya nga biyata sa tuig 1921 ug isip santa sa Santa Iglesia Katolika sa piyesta sa Immaculada Concepcion sa tuig 1933. Gisaulog nato ang iyang kapistahan sa matag 16 sa Abril. Santa Bernardita Subiru, iampo mo kami. San Jose, putli nga esposo sa mahal nga Virhen Maria, gipasidunggan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana si San Jose, isip esposo sa mahal nga Virhen, ug magbalantay sa iyang pagka-imakulada, kon pagkaputli, sanglit iya manggiampingan ang iyang mahal o yamot nga esposa. Sagad sa mga prosesyon pahinungod sa mahal nga Virhen, aduna gayoy konsorte nga imahen ni Senyor San Jose. Gisaulog nato ang iyang kapistahan matag 19 sa Marso. Senyor San Jose, iampo mo kami. Viva Senyor San Jose! Karon ang mga kofradiya sa Immaculada Concepcion sa Lourdes. Tungod sa hangyo ni Don Regino Garcia o ni Padre Ciesa OFM Cappuccino, natukod ang Cofradia de la Inmaculada Concepcion de Lourdes ni adtong 15 sa Setyembre tuig 1893, pinaagi sa usa ka dekreto sa Arsobispo sa Manila, Bernardino Nosaleda, Order of Preachers. Sa petsa 26 sa Agosto sa tuig 1910, usa ka mando gikan sa Santo Papa San Pio Ikanapulo ang naangkon ug nagbayaw ni ining kofradia sa kadungganan sa pagka-arkikofradia. Ang maong mando naghimo sa arkikofradia nga independyente sa arkikofradia sa Lourdes sa Francia ug adunay bug-os nga otoridad sa pagpasakop sa ubang mga kofradias lokales sa Virhen Maria sa Lourdes sa Pilipinas. Lakip na niini ang kofradia sa Virhen sa Lourdes nga anaa na establecido diri sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Maria Santissima, Virhen de Lourdes. Sa Febrero 11 sa tuig 1858 sa mga alas 12 sa udto, mitungha ang usa ka maanyag nga babay nga gabisti og bronda nga puti og puti nga bisti, gibaksan og asul nga bakos, adunay rosaryohan nga unom ka buok dekada sa iyang tuo nga kamot ug sa ibabaw sa iyang mga tiil adunay bulawan nga mga rosas. Sa mga mosunod nga mga pagtungha, mipaila ang maong babay nga siya mao ang Immaculada Concepcion. Ang Virhen nagpahimugat sa importansya sa pag-ampo sa Santos nga Rosario matag adlaw o paghimo og sakripisyo alang sa mga makasasala. Pinaagi sa milagrosa nga tubod nga gikabkab ni Santa Bernardita sumala sa sugo sa Birhen. Daghan na ang mga naayo nga mga masakiton ug naangkon nila ang kaayuhan nila sa ilang mga balatian. Birhen sa Lourdes, iampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, iampo mo kami. Viva Virhen sa Lourdes! Viva Virhen sa Lourdes! Viva Virhen sa Lourdes! Tagaan natong masipang pakpak ang Immaculada Concepcion sa Lourdes.